Hi mga kaukay, so for today's video, itur mo sa pinakadakong ukay-ukayan diri sa Davao City, kabalo ko na yung mga uban taga Davao diri nga wala pa katud-asan ni siya dapit. So tudluan ta mo diri ni siya sa may San Pedro Street, no corner pa Ilustre. Kanyang NCCC Choice sa unang panahon karon kay dako na kay siyang ukay-ukayan. Isa lang ang owner ani iyahan ni siyang tanan baligya diri. Is kompleto tanan, yes. Tapos naapod sila yung mga bundles. So, pwede sila mag-supply sa mga gusto magtukod og bag-ong negosyo nga okay yan. Naa sila nagabali sila by bundle dere. Barato jud ni kay direct man sila man ang supplier. So barato jud ang ilang hatag dili na reseller, di ba? Ayan nasa lay backpack, ladies bags, rubber shoes, pamili na mo dira barato pa jud kaayo tag 150 kadalasan price. I don't know sa rubber shoes pero sa mga doll shoes o sandals kay 150 jud siya kadalasan. Ay nako, dahil kay pang aesthetic ng uso-uso karon sa mga batan-on. Ayan, perfect kaayo. So tagan ta mo og tour diri. Okay, diri na lang jud ko kutob og kamo na lay bahalang magtan-aw sa lugar, di ba? Basta dami mabetan og makasuroy mo dira. Bye.